Bagyong Samuel nga giingon magdala og kusog nga ulan sa Visayas ug Mindanao gilaumang ginatumbok sa bagyo ang Siargao Dinagat Islands. Atong sayron ang lakat sa panahon sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Real, ug mga adlaw gilauman nga maglandfall ang maong bagyo sa Siargao Dinagat Islands. Samtang ang mga mangingisda gibawalan una nga managat diha sa gawas sa Davao Gulf ingon man sa Eastern Seaboard sa Visayas ug Mindanao. Nagpabilin ang gikusgo ni Bagyong Samuel sa 65 km per hour ug hangin nga 55 km per hour. Samtang ana kini sa 605 km east sa Hinatuan, Surigao del Sur. Gipaubos na sa tropical signal number 1 ang Southern Leyte, southern portion sa Samar, southern portion sa Eastern Samar ug Bohol. Posible kining mahimong tropical storm una maglandfall sa Siargao Dinagat Islands. Ang Davao City, Caraga Region, Davao Oriental, Compostela Valley, Bukidnon ug ubang lugar sa Mindanao makasinati og moderate to heavy rains. Busa ang publiko giabisuhan sa posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta. Ang target niya ni Visayas yun, ibabaw sa Northern Mindanao, ngayon isa sa, kung dili mausap ang iyang projection yan, isa sa Bohol, Cebu, ato sa Iloilo, mukros na siya diha. Giabisuhan ang mga mananagat ug katong dunay mga gagmay sa kinang pangdagat nga dili na mulawig sa Eastern Seaboard sa Visayas ug sa Mindanao tungod sa kusog nga balod nga dala sa tropical cyclone. Gibawalan na sa mga mangingisda nga managat sukad alas 10 kaganihang buntag gawas sa Davao Gulf. Sa Eastern Seaboard natin, ma'am, ng Mindanao at saka Visayas, malaki na rin yung gill warning doon. As per pag-asa gill warning number 1, yung alon natin umabot na sa doon ng 3 to 5 meters po. So, delikado yun? Yes, ma'am, delikado yun. Dahil kung malit yung bangka mo, isang hampas ka lang doon ng malaking alon. Ang mangingisda nga si Heidi Aki sayo nang uli kay nihit ang kuwang isda tungod sa daot nga panahon. Depende tanawon ang balita, paminawon kung hinay, pwede mo lakaw kana sila mga dagkong bangka. Pero gagmay? Gagmay wala, standby gyud. Usog balod ko hangin, laut. Pero sayo siya uli ron. O sayo siya uli. Naning kamot sabog pangisda sayo sa buntag si Adong kay di na makapanagat ugma. Standby sa gid, ikaw pang kapanagat. Gagmay mga bastigan ko doon kay para sa una, mga panagatan gagmay karon. Real giabisuhan ang publiko nga magbinantayon gayud no ilabi natong mga namuyo sa low-lying areas sa mga land-prone ug flood-prone areas ug kanunay magmonitor for weather updates. Real. Kay amping tatanan mga kapuso. Daghang salamat, Jandy Esteban.